Bureau of Immigration ni-issue og deportation charge batok sa usa ka Thai national nga si Praser Sri Kosin o mas naila nga si Coco Narak human sa gibuhi ang statement niini batok sa mga Pinoy. Mato ni Bureau of Immigration spokesperson Elaine Tan nga base sa ilang records si Kosin adunay special non-immigrant visa base sa Section 47 Article 2 sa Philippine Immigration Act. Ang visa ni Kosin makanselara sa katapusan kung mapamatud-an kining undesirable. Si Kosin kinsa nagtrabaho sa usa ka business process outsourcing company sa Taguig City, nag-atubang karon og nagkalain-laing kritisismo human niini gihulagway ang mga Pinoy nga pignoy, stupid creatures, low-class slum slaves ug useless race sa kalibutan. Butyag ni Tan nga wala pa nila mahibaw-an kung unsa kadugayon ang proceedings nga buhaton alang sa deportation case batok ni Kosin. Posibleng moabot kini og duha ngadto sa 6 ka mga buwan depende sa ebidensya nga gipresentar batok kaniya. Mamahimo sang moadmiter si Kosin sa maong kaso nga gipasaka batok kaniya og musugot sa voluntary deportation aron mapaspasan ang proceedings. Samtang ang kumpanya nga gitrabahoan ni Kosin ni pagawas og statement niadtong Domingo ug miingon nga gibuhat na nila ang mga lakang aron masolusyonan ang isyu nga gikalambigitan sa ilang trabahante nga si Kosin. Kung ma-deport na si Kosin, malakip na siya sa blacklist sa Bureau of Immigration ug dili na sab kini makasulod og balik sa Pilipinas.